Gidagsang sa gatusan ka mga job seeker ang province-wide Mobile Job Fair sa Davao Oriental kagahapon Hunyo 17 nga gihimo sa Municipal Gym sa Tarragona. Ang province-wide Mobile Job Fair giorganisa sa Provincial Public Employment Service Office kun peso. Usasab kini sa mga programa ni Governor Nino Sotero Jr. nga naninguhang makahatag og trabaho sa katawhan aron makatabang sa pamilya. Kaabag sa job fair ang mga opisina sa Department of Labor and Employment, Provincial Social Welfare and Development Office, LGU Tarragona, Caraga ug Manay. Daghang bakanting trabaho ang gidalit gikan sa lain-laing industriya. Gitanyag usab ang lain-laing serbisyo sa PRC, PSA, NBI, SSS, OWA, PhilHealth, Pag-ibig Fund, DTI, TESDA, DICT o PCIC alang aron matabangan ang mga job seeker. Atul sa aktibidad, nakadawat og 106 ka mga sako nga tag 25 kilos nga bugas ang mga benepisyaryo sa Davao Oriental Muslim Christian Lumad Women's Association alang sa ilang livelihood project. 26 ka mga ambulant vendor ang itunulan og nego carts, cookware set o gasolit set aron mas matabangan pa sila sa ilang panginabuhian. Suportado sa mga lokal nga gobyerno ang programa alang sa kalambuan sa Davao Oriental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.